Unsa na mo itong nadunggan ako nga? Grabe naman ni mo na kasing-kasing ka ni Buknoy. Naunsa naman ka? Ayaw pagbuot pa. Kinabuhi na mo ni. Wala man ko nagbuot. Wala ko nagbuot. Nakadungog ko. Dito, naglanog-lanog pa imong ting sa gawas pala ko daan. Kita man ko siyang kitrabaho sa imong bana. Unsa ni trabaho na di mo di sa sulod? Ug ikaw din ang hinlo di sa sulod. Nganong imo pa man yung bana mo ipahinloon nimo? Naunsa man ka pa, kabalubi ka nga tapulan ko no. Sabda ko pa. So karon ako pa imo sabot nimo. Ngaing ana na ka. Minyo na ka. Minyo na ka. Naana kay anak. Unya ako pa imo sabot sa imo ha. Una-una anak tinuod sa mina. Pero ting hugawa ning balay asa si Buknoy. Buknoy! Dali ra ko diri ha. Usan man pud mang nang piti man imong sukuan na pud. Malamang kita ka pa ting hugawa diri sulod mas unahon pa na nimo. Unahan ni diri ha. Usa man ang trabaho nimo mga kadadlaw na naman ko nimo singit-singitan diri ah. Uslan mangun ako gusto nimo magpabikil ko diri sa balay. Pagdali na. Buka pud mo eh. Nang sumay trabaho na ko diri ah. Suma, di maka na plastic imong mata, kita kas palibot pating hugawa. Paghinlo na. Grabe naman po ka mang oy. Kita man kan busy kay ko dito sa gawas. Ako gapay suguon palimpyo ni sulod. Usa na naman ay pulos nimo diri balay ay. Wala man tay kagisog ang minyuan ko nimo. Ug unsa akong sugo nimo, tumana. Grabe naman ka mang oy. Mura naman ko gulay bili sa mo mang. Unsa nang manday kuan ni di ay? Nya karon, pabiktim kag dagway. Bantay mo palaban ka sa akong amahan ha. Kita ane? Sige, mananaan lang ko perme. Total, maura man kahay bilin ako sa imong kinabuhi. Sos ni mo Buknoy ug kana pa imong gidramag ingon ang gilihok. Mahuman ni ron. Lahat sige. Hoy, Sarmina. Unsa na mo itong nadunggan ako nga? Grabe naman ni mo na kasing-kasing ka ni Buknoy. Naunsa naman ka? Ayaw pagbuot pa. Kinabuhi na mo ni. Wala man ko nagbuot. Wala ko nagbuot. Nakadungog ko. Dito, naglanog-lanog pa imong ting sa gawas pala ko daan. Kita man ko siyang kitrabaho sa imong bana. Unsa ni trabaho na di mo di sa sulod? Ug ikaw din ang hinlo di sa sulod. Nganong imo pa man yung bana mo ipahinloon nimo? Naunsa man ka pa, kabalubi ka nga tapulan ko no. Sabda ko pa. So karon ako pa imo sabot nimo. Ngaing ana na ka. Minyo na ka. Minyo na ka. Naana kay anak. Unya ako pa imo sabot sa imo ha. Una-una anak tinuod sa mina. Pa, Buknoy. Lihok na, pangitaan na silig, panghinlo na dis palibot. Bitaw pa. Ah, kinahanglan yun nga. Pabugnaon sa nakakulo na Charmina. Ipaminon ako, marag nabugnaw na mag-isa sa kuha. Sige Buknoy. Ako sa nang istoryahan kay wala ko kasabot ang tirada ni bataan eh. Sige, ato sa pabugnawan sa nang ulo ana. Mauna, kay na ako isugo ni mo, lakaw-lakawan ako ni mo. Munang di ko ganahan ni mo, Buknoy. Sige pa, ulakaw na ko. Grabe kay ng batasan nimo Charmina. Ambot ug asa ka napitan na liwat ng batasan nimo. Di ka maluis mong bana? Nausa naman ka. Gamay bikil, singgit. Usa naman ang hunahuna nimo? Wala kay gugma sa mong bana? Napakasal pa ka unya wala kay maging anak na ka. Siyempre, liwat kong mama. Kinsa pa. Ayo. Oh, kinsa na po nang niabot. Sing utang na po na. Wa pa ta mahuman ha. Wa pa ta mahuman. Hoy. Ikaw man na dunyok. Ay kay nakalaag ka. Lagi kol, minga mo kay sa balay kol. Asa na imong papa di ay? Wala kay kasabay imong papa di ay? Wala lagi kol kay nanari mangguti si papa kol. Uy, ano man musulti imong papa? Nga na tari dayro, ano makadto po ko? Unsa man pud imong papa oy? Kinsa din na pa. Sa man po ka nga nakas istorya di mo sagbat po ka diha. Ah, lakon na nari kay dalaga diha kol. Unsay dalaga? Minyo na ni dong. Ay napagkiat-kiat diha kay minyo na ni. Say minyo pa, di pa may kasal. Siya di kasado. Pagtaro na sa mina. Oh, Hi ma'am. May ngudto rin ma'am. sige dong sunod sa dili dong kay mapalit sa kog timo kay napoy paliton sa tindahan. Pabor giniron kinilakaw si angkol. Ay ka na. Dayon sa dili sa sulod kay init pud kidi sa gawas ba. Sige ma'am kay init pa bitaw diri ma'am. Kay ila din mo ni papa. Munta na pa man ka nga. Migo kay may ani mong papa oy. Unya ka nang nakoy pangutanan nimo ba? Single pa ka karon. Payminga gid sa imong pangutana oy. Single gid ko karon. Times sa marag banha mang balay. Mao di nabugnaw nakaskuha ha. Tinagi kay na ibgan laing karon lang ka. Dagot ko ba? Kisa man naman. Kinsa man imo nang bana? Manananggot na ni papa ay kabalaka. Kisa maka, mang nama ka diri. Ay bay kanang nilaagram ko diri bay. Muli sa ko. Oh, unsa na po nang utok nimo? Pugaw na pud kay na, paghilom. Mo di nag-cold na ka sa kuha mang. Kaya di ka kakita-kita lain diri. Yo, saan na naman ko ani? Pero tina ko paningkamot sa gawas. Nagkagba kong trabaho dito. Usikon sa ipang sugo na magituman ako. Nakaroon magingana ka sa kuha. Kami na magay kamang.
Mao bitaw na di ko ganahan nimo kay tibi kayo ka. Paghilom bi saba kayo. Ilang mang, ay kabala ka mang. Makita na gyapon nimo kung sa importante sa mong kinabuhi. Makita na nimo kung wala na ko.